and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Wa madugay sa paggawas ni Vita, nakamatngon si Estela. Nangita kini siyang iyaan og mipingit na sab sa kasakit nga iyang gibati. Nabalaka si Michael og Emily. Pero mahal ko gyapon si Emily. Mahal ko kayo nga akong inahan. Mike, Tia, beta. Aray, sakit. Pipingit sa kasakit. May pupunta ang doktor. Tia, beta, ka. May gipalit pa ma. Ni amang ko, unsay gikinahanglan mo ma, sultihi lang ko. Huwag ko makinahanglan mo. Si Tia Beta mo'y gusto ko. Si Tia Beta. Ma Estela. Ay bawon ko nurse ma. May gipalit pa si Lola sa gawas. Ginsan ang kaoban mo. Oh, si Emily ma, akong girlfriend. Miduaw siya nimo. Maayong hapon, ma'am. Maayong hapon. Kitutukan ng may si Emily. Ug bitubag siya sa pagpangayo katawaran ni Emily. Mobalik tayo to si Lola, ma'am. May gipalit lang. Nagmata siya, Michael. Giingnan ti ka nga ayaw kong biyait siya. Bisakit na sa... Wa patingali makadatom ang tambal nga gidapat nimo. Pero gusto kang tawgon kong doktor, pahibawon ko. Kaya may basero. Musuda na sila og may bation ng pasyente. Naunawa na sa pagkasakit. Pero masugmat usay. Ingon lang tingali ang bation mo, Estela. At tuod nga si Michael og iyang girlfriend, si Emily. Dili ko gusto mo istar og dugay din sa ospital tiya. Makiksulti ko sa doktor. Sabay na ko magpakaayo. Dili. Di na mahimo, Estela. Grabe na ang imong sakit. Mo'y atong agdon ang doktor nga nag-atiman nimo. Ayaw supaka ang iyang pagbuot. Alang ra kini sa imong kaayuhan. Naipaw kung dili na ko mamaayo. Badung na ko sa kamatayon tiya. Estela. Ay pagsultig sama anak ma. Ayaw pagsagbat. Huwag ko makinahanglan mo. Estela, may kaupan ng anak mo. Iyong pagkasultigin mo ni anak. I'm sorry, Emily. Pero itambag ko nimo. Dili angay nimo si Michael. Ma, please. Lakaw na lang mo, apo. Day Emily, day pasensya ka na. Ako raon ni makiksalti ni mo, Inday. Sabta na lang si Estela. Dong, sige na. Lakaw na lang mo. Ug salamat sa pagduaw mo, Emily. Oh, tara na lang, Mike. Sige, Lola, Ma'am Estela. Ari na, May. Ay, naunsa man ka, oy. Kauban ang anak mo. Iyang hinikugma. Mo'y gisulti mo sa imong anak. Dili angay si Michael niya tiya. Anak og rapist ang iyang kaliwat. Demonyo ang iyang Gusto kaliwat. na, Estela. Kana pagsige mong handom sa nahitabo, usa na sinungdan sa imong pagkasakit. Ug mo'y dang panan mong bino. Mikulikot ang maayong imong utok tungod kay dunay kasilag og pagtungot. Nga giangin pagid nimong imong anak. Nganong dili man siya. Siya mo'y bunga silang gibuhat nako. Demonyo sila. O kay panuway ang ilang kaliwat. Ang iyang kaliwat. Nagsubay siyang kaugatan ang dugo sa demonyo. Stella, pahuway una. Pahibaon kong imong doktor. Makadaot nimo ang pagbunay hilak o kasuko. Panihon ko ang doktor. Sige tiya, paniya. Kay sultihan ko siya nga, dili ko maista din sa ospital. Mapauli ko. Kahit ko paabot ang akong kamatayon sa akong kaukaligon. Dili din sa ospital. Stella, gahi kag yugo. Pasagdi ko tiya. Ako ning kabubuton. Pasagdi ko. Ganina ka pa nagpakahilam lang. Tungod pa sa kisulti ni Mama mo kaganina. Ug di ba nagkabangutana? Ganun nagkasulti, gunyan to ang ako inahan. Gadili ko ang ngayon nimo. Oh, naipong lang kuhan. Nga naman to kung kinakasulti man si Ato. Ako'y kaisog pagsulti kayo na, Em.
Huwag ko'y kaiso. Ano, Mike? Paulit na lang. Pasakyon di ka taksi. Magparang kong taksi. Michael, dili ko mapauli o dili ko masayod. Sultihi ko. Isaat ko, kung unsa man gani ang nagpaluyo sa gisulti ni mama mo, promise, pabilin ko pagmahal ni mo, Mike. Sultihi ko. Okay. Sige. May patuod. Uslan man nga, gipaunahan ka sa kuinahan. Giingnan ka nga, hindi ko ang ngayon mo. Unsa hinungdan, Mike? Biktima si mama sa gang rape. Kung ako may nahimong bunga sa naitabo niya. Mauna ang kinatibok ang naitabo siya kinabuhi, Emily. Mauna di siya magkadawat ako. Ingon ni anak, Emily. Ako'y gihanukan sa iyang tubag kasilang. Ako kaiyang anak. Mao din na hinungdan, Mike. Nahinungdan ko ni mo ni Ato. Mihiskot kasab na ako nga doon ako yung wak mahipawin ni mo. Maingon ka nga bahin si mo pagkatao. Mao din na ikipasabot mo. O, Emily. Kung karoon nahibaw ka na, gusto ko mabati ang hukom mo. Mismo na ang akong inahan. Mo'y naingon ni mo. Nga di ko ang ini mo. Kung siya'y hukom mo karoon, Em. Wa kay lapot sa nahimo nilang sa, Michael. Ug wa mausap ang pagmahal ko nimo. Bisan ba wa hibaw ni mama, kinsa nila ang akong amahan. 3 or 4 kuno sila nga nag-rape niya. Wa kay lapot. Ug dili na makapausap sa kung pagmahal nimo. Emily, tinuod. Emily, sweetheart, salamat. Salamat. Michael, karon nga nagkailan na sa mong lola ug nakita na sa si mama mo. Kung nagkaatubang ko sila pag-usap pagkigsulti ko. Sweetheart, huwag na ko masayop nga na in love pa kayo ni mo. Masinabuton ka. At tingalig malangan ko pa uli. Ato na ko, Mike. Pagtaksi lang, pasakyon ti ka. Saat bang tamaghuwat og taksi? Natuman ang gusto mo, Estela. May pirma kag waiver nga dili ka na mo istar din sa ospital. Pero ug musugmat na sab ng sakit mo, balik na sad ka sa ospital. Dili na siya. Sa giingon ko na, ato na ko sa akong kaugalingon magpaabot sa akong kamatayon. Estela, Kung ako sa ospital, mamatay kahapon ko. Parehas sa siya. Kitang tanan mamatay man yun. Di ba? Sige na, ato na ta siya. Sabay na ako mapahuway. Ginoo ko di mo, Estela. Pagsugo lang makakuha sa kanan. Paabot lang ko din eh. Wa naman tayo obligasyon sa mga billings, di ba? Sige na siya, beta. Naaraman sa iyang kwarto si Emily. Gikan sa iyang pag-abot, wa mo gawas. Emily, day, may gibati ka ba? Wa man, ma. Wa ko'y kibati. Higda lang ko. Nga naman. Nahibuong lang ko. Kung gutumon ka na, gawas lang unya. Oo, ma. Ay, kaingon ko naunsa na. Gikapoy lang di ay. Day, muduaw tag-usab ni Rafi ha. Ugma. Ay, klase na ba ko, ma? Human sa imong klase, hapiton ti kastunghaan nimo. Ikaw lang una adto, ma, uy. Exam na mo. Magtuon ko. Ikaw lang una dito, ha? Day, maayo na makakita siya nimo. Human sa imong klase, mga adto ta ha. Dubag ako. Nagsabot pa yung tabi si Michael kamuhapit kang Rafi. Nalimot na nung pahinumdum niya. Sa laing bahin, may rasam. Dili ko gusto may ubos si Michael. Nasabot ko rabas iyang sinultihan na may kitago siyang pagpangabubo kang Rafi. Dili ko angay sultihan si mama bahin sa kisulti ni Michael na ako. Bahin sa iyang pagkatao. Dili angay may pao si mama. La? Nianal mo si mama. Okay na siya, la? gas ko nang inahan mo. Di na ko no siya gusto nga mo istar og ospital. Ug ganin na lang siya magpakaayos sa bahay. Ay, ambot og mamaayo pa ba na? Nga grabe naman na.
Saon taman gusto man siya sabay. Nya mo inaw mangyod. Oh, di na nato siya tagag bino, Lula. Bala nagmasuko siya. Na ay daghang stock niyang bino, Michael. Na amis mo siyang kwarto. Maupit daw nga dili mga blis sa kwarto. Sirad-an gyud permi. Kay mangita, magyud na sa kalutsan na unsa ba yan si Stella, oy. Sige, maito buhaton, Lula. Magtuman siyang gusto, makonsumisyon man lang tada, bahala na siya. Lula, magkatabang tingali og di na ako magpakita na din eh. Mangita lang kong kapuyan. Michael, isip ko mo sugot na maginusara ka lang o way makaatiman nimo. Bueno, hingon ini ha. Patuhoon ta si mama mo nga milain kag puyo. Pero ang tinuod, ni gyapon kasabay. Ayaw lang pakita niya kung ni Aka. Ilak pirmi ng kwarto mo. Suwayan ta ka ng paagiha, apo. Patuhoon ta si mama mo nga wa ka na dinhi. Aber, paminawon kog unsa gyud tinuod niyang bation. Mawili ba o malipay ba siya? Suwayan ta ang mong paagi, Michael. O, Lula. O yun ko si mong sugyot. Sige. Tulog alang sa kalinaw sa pangunawa ni Mama. Di na ako magpakita niya. Apo, naluoy ko nimo. Wa maginuntag kay labot sa nahitabo sa imong inahan. May labot ko, Lula. Husto si Mama. Niasa kong kagwatan ang dugo silang pagkadimun. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!